Padayong ginapangita sa mga personahe sa Coast Guard ang 5 ka mga na-missing nga mga individual sa area sa Davao Oriental ug Davao Occidental. Sumala ni Ensign Vasit Ventorillo, Coast Guard Southeastern Mindanao spokesperson, nilusad og search and rescue operation sa 3 ka mga mananagat ug 2 ka mga individual kinsa mga nahanaw sa kadagatan. Sa kakaron padayon ang inyong Philippine Coast Guard sa pagkandak og search and rescue para ato ang makita ang mga kining missing persons o base sa amuang experience nga naay mga higayon nga maanod sila sa GovGen, sa Mati or dito na sa Indonesia, ma'am. So kanay tanan nga mga possibilities, ma'am, na coordinate na nato sa ilaha kanay o sa kaning mga Coast Guard station and substation nganing mga area, ma'am, para dali nila nga ma-endorse pod sa mga kung makita nila. Na-missing niya tong February 22, 2022 ang 2 ka mananagat nga sila Dodo Villarmino, 40 anyos ug usa ka na ilang Jabsi, 25 anyos, human madautan og makina ang ilang gisakyang bangka nga FBCA Jelay samtang nangisda sila sa kadagatan sa Barangay Kyobog, Don Marcelino, Davao Occidental. Samtang ulahing nakita niya tong Pebrero 25, 2022 ang mananagat usab nga si Jorly Naik, 33 anyos, residente sa Barangay Patuco, Sarangani, Davao Occidental, samtang nanagat usab kini sa Barangay Kaburan, Jose Abad Santos. Sa pikas bahin, nakaplaga na ang usa sa mga lalaking na missing sukad pa niadtong Pebrero 25, 2022 sa kadagatan sa Barangay Dapnan, Baganga, Davao Oriental. Gikumpirma ni Lieutenant Junior Grade Elmar Messina, Coast Guard Station Davao Oriental Commander, na recover ang patayng lawas ni Dave Imbang, 43 anyos, sa Barangay Mayo, Mati City, Davao Oriental, kun 100 kilometers gikan sa Barangay Dapnan, Baganga. Din ulahi kining nakitang buhi samtang ginasalbar ang nalumos nga mga kabanay nga bata. Gibutyag ni Messina pasado alas 2 sa kadlawon, Marso 2, 2022, nakita sa mga mananagat nga galuta-lutaw na ang patayng lawas ni ini. Pasado alas 4 sa kadlawon, nadala usab kini sa baybayon ug dali kining gireport sa mga otoridad. Gikoordinar kini sa PCG sa Kabanay ug positibo kining na-identifika pinaagi sa iyang tato sa iyang kumingking. Nagpadayon gihapon ang Seaborne Patrol sa Coast Guard sa Mayo Bay, Mati City, Davao Oriental sa pagpangita pa sa usa pa ka mga kaubanan ni ining nawala. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.